Igala, kumusta? Mayong buntag karatong tanan. Welcome diri sa ato ang programa sa Facebook. Kini ato ang devotional. Kininusab inyong higala o igsuon dias pagtuo si Brother Lloyd Galion. Kiguban ka na kaninyo o magdala sa topic nga unsay benepisyo niining atong pagka pinili o kining gitawag nga paggabiing born again o kining pagka new creation in Christ. Unsay benefit sa ato ang pagka new creation in Christ. So, mga igsoon, nindot kayo ng verse sa Bible, no? Kanang gingon diha sa 2 Corinthians 5:17, di ginako na balimtan. If anyone is in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things have become new. Ano siyang gingon sa King James. Pero lindot kayo ang sa lain po nga version, ana. Gingon diya sa lain po nga version nga the old life is gone, a new life has begun. So, dinhi ko mo tutok sa atong paraguban karon sa the old life is gone, a new life has begun. Nindot ni Mason, nindot kani siya nga pagkasulti kay murag gitagaat ta og brand new nga beginning ba. Brand new ang karon dato malimod nga rampant kayo ang pagkadismaya sa mga tao dili tungod sa pandemic kay bisag wala pa ni pandemic na ana man ning mga kapug-aton sa kinabuhi. Kay kung kining mga problema sa tao na naman ni daan sukad pa sa sinugdanan, mga burden matud pa sa usa ka panultihon. Life is always difficult. Dili man gyud sayon ang kinabuhi. Kung atong gina-accept una nga supposed to be sayon lang ang kinabuhi, na dismayado kita kay wala gyud sayon. Bisag asa pa ta padung, bisag sa pa itong buhaton, ang kinabuhi always dili gyud sayon. Naagi ng effort nga imong buhaton, labi na kaning transformation sa imong kinabuhi kay ikaw ra man gyud maka-transform sa imong kinabuhi. Ang kamot nga maka-transform sa imong kinabuhi labi nag idaranag ka, ikaw ra gyud, no? Karong buntaga akong i-share ang ako ang experience giun sa nako pag-apply kining the old life is gone, a new life has begun. Now, kini siya kanunay man ni ma-quote sa born again nato nga experience. Now, wala pa ta ba born again, wala pa ta na-awaken sa truth or daghan ang mga term na tumbaton sa pa ta nakakaplag sa matuoran, sa pa ta nakabata, sa pa ta nasayod sa itong mga kakulangon, although religious na tadaan. Mao na siya ang senaryo. Kung pagkatao na to sa kalibutan, na natay awareness nga, na yung marag something nga gusto yun mausab sa atong kinabuhi aron nga mahimutang productive, malipayon o nagpuyo ta nga in fullness of life. Mao man na siya ang tuyo nato may suon sa atong Kristohanon nga pagpuyo. Magpuyo ta in fullness man, pasabot niya ma-enjoy ginato ang fullness sa kinabuhi. Now, diri sa kalibutan, daghan kayo mga lain-lain nga mga opinion sa tao. Lain-lain nga, mo hinungdan nga, lain-lain ang mga baruganan, lain-lain ang mga relihiyon, lain-lain ang mga pagtuo. Bisan gani sa Kristohanon nga mga sectors or segments sa society, dili pareha og mga barugana, dili pareha doktrina, dili pareha og mga kituhuan. Pero kining ako nagtuo nga kining transformation ato ning pag nagka uyon ta mig suon nga muna importante ni aron makabot nato ang gitawag og madagayaon or nga nang gitawag og abundant nga kinabuhi. Kining abundant nga kinabuhi dili man ni sa next life lang, pwede man ni mahitabo karon. Kay labi na importante karon kay naman ta sa puyo sa karon mo ta nagpuyo sa ugma. Although ang ugma may igsoon
nasa kamot sa Dios, nasa kamot sa atong pagtuo, pero labaw sa tanan ang karon, niya gyud sa ato gyud gikuptan ang karon. Although ang ugma nasa atong mga pagsalig ug pagpanugyan o nasa atong mga pagtuo, pero wa ta kay balo. Pero ang karon, kabalo kita nga fully control ginato ang karon. So, pag edad na ko may igsuon o 50 anyos, 50 naman ko. Kani ako lang ning testimony. Kaingon gyud ko nga sabi na karon nga pandemic, daghan kay mingon nga ay gyud babutag 70, 80, 90 now. Karon nga pandemic may igsuon. Mas malipay na lang ta, babutag 50. Kay ang uban gani wala gyud tagai sa kahigayunan nga maabot og 50 or ang uban wa gani kabud. Ang uban sayo wa daw kining pag-enjoy sa kinabuhi o pag kinabuhi mo ginay tuyo sa ato mo ning kani kita og pag-live fullness sa kinabuhi mo ni tuyo sa atong kinabuhi. So dapat ma-maximize nato itong kinabuhi. Pero dili na ito ma-maximize itong kinabuhi kung dili ta ma-transform o kanagingon nga the new has come or the old has the past is gone, the new life has begun. Now, kana siya may so dili na siya sa ako lang nga experience, dili na siya one time nga may tabo. Constant na siya nga transformation mo nangiyon sa Romans 12. Ako pag tungtong nako may suon og 50 na kaingon gyud ko nga kung pananglit dili na itugot sa Ginoo kung wa na kay balo kay ang atong kinabuhi naman na siya ay time tinod may suon dili na ingon nga ikaw gid fully control kay sa kauno nimo sa imong kuan ikaw gid magbuot dili ka kabuot na ginay time may imong kinabuhi nga ano sa kakwaot bisan pagbutan ta lang walay mga event nga may tabo nga para sa ako daghan kong nagian nga hapit ko na lumos naligo kog suba bata pa ko sa una hapit ko na lumos gani kay nakamaningkamot ko nga naluwas ko adto na-disgrasya kog motor magani kay ako na matay so kanto biya na to sa control nako so now dinhi ta mo kuan sa akong testimony sa abot na ko 50 na kaingon sa akong kaingon nga sa akong kinabuhi nga kung kaon ko sa Ginoo karon dili na live na nako fully akong kinabuhi. Di ko maingon nga pagyod ganang na may compare ako ang gulingon sa uban. May compare ato atong gulingon sa uban, ma-discourage man nanta. Kung unsay naa mao na gina, po na mabalik. So pag abot og 50 kayon ko nga di na ko alkansi. Kay nakakaplag naman ko sa na-enjoy po na ako ang kinabuhi. Now, dili na ko mo ingon nga kung abot yung ko cinta kayo naging ko nga happy na ko sa di na ko mingon ana so that's my personal daghan kayong mga expectation nga uban mingon nga magmalipayon nang ka kung nakay gwapong trabaho nakay mga anak nakay pamilya nakay posisyon now daghan kay na mga ako abot og 50 sa una sa panahon sa akong kinabuhi nga wala pa ko dahil mong papa. Mo na yung mga struggle sa akong kinabuhi nga dili na ma-happy kung mga possession ba. Ma-happy kung dili ka kay nani nga klase sa trabaho. Dili ka happy kung kanang kuan, kanang dili inana ang imong sitwasyon, wa kay mga anak or wa kay nana nga sapi. So, kana nga mga expectation ng suon, irrelevant man na. Kaya you can be happy kung bisag unsa pa yung sitwasyon sa imong kinabuhi. Bisag na uban mingon nga, ma-happy lang ka kung maminyo ka. Uban mingon nga, happy lang ka kung mahawa ka sa kaminyoon, ma-divorce ka, or ma-happy ka. Para sa ako, karon is dili ang event mo yung makapahimo ni mong happy. Ang imuhang desisyon sa event. Kaya ang mga event sa kinabuhi sa tao, dili na to dili control na to kay suon kun dili control na sa nature o sa control sa lain nga mga aspeto sa kinabuhi. So unsaon na to pag labi na karon nga pandemic unsaon na to pag apply kining gingon nga
transformation o kining pagbago pag-apply sa kabag-uhan sa imong kinabuhi. Usaon nimo na pag-apply na siya. Now, ang akong experience ani Migsoon is